11 PC Festival sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City, malampusong napahigayon. 7 ka mga contingents gikan sa nagkalain-laing mga cluster sa Barangay Basak ang nagtigi atol sa street dancing o ritual showdown diin gipakita ang kasaysayan sa paghimo sa PC ug ang mga produkto nga mahimo gamit ang PC. Ang Kagudoy Ibabaw cluster ang gideklarar nga kampyon sa ritual showdown ug street dancing kinsa nakadawat og 30,000 pesos. Ang contingent sa Iba Pakpakan cluster ang nahimong first runner-up. Sa parehong street dancing o ritual showdown nga nakadawat og 20,000 pesos nga ganti. Samtang ang Suba Masulog cluster ang second runner-up usab sa street dancing o ritual showdown nga nakadawat og 15,000 pesos. Samtang giila nga PC Festival Queen si Zoe Cameron nga taga Basak Main Cluster. Ning pagluag na sa mga quarantine restrictions ug pagbalik na usab sa mga festival, gitinguha sa Barangay Basak nga makahimo usab og kaugalingong festival diin ilang mapaila ug mapasigarbo ang nagunang produkto sa barangay nga mao ang PC. PC gyud ang amo ang main product. So ganahan mi nga ma-inform ang mga tao ug ma-appreciate nila nga kung unsa gyud ang amo ang rich product nga naa diri.